Maayong gabi sa tanan. Daghang salamat usab sa atong mga kaigsunan sa ilang matahom nga awit karong gabi nga ang sentro sa alawiton mga igsoon nagaingon, mamalibad dili ako kay ang Dios nahigugma kanako. Kung ana alon tang tanan nga mga katawan Ginoo, mga igsoon dili ta maglisod sa mga bulaton sulod sa iglesia. Walay mamalibad kung adunay pakantahon, walay mabalibad kung mag-chorister, magpiano, tagaan o bahin sa pag-ampo. Tanang bulaton sa iglesia, kung mao ka na ang mga katawan sa Ginoo nga dili mabalibad, dali gyud matapos ang buhat naning kalibutan. Og ako usab nagalao mga kaigsunan nga pinaagi sa atong mga bulaton nga maayo, nga walay pagbalibad, mao pud ni siya makahatag kanato o kaluwasan diha sa pagbalik sa atong Ginoo. Gani karong panahon na mga igsoon, nianatas sa ikatulo kagabi alang sa atong 10 days of prayer. Ako na nagalao mga igsoon nga ang matag usa kanato bisan pa man after every night, sulod sa pulo kadlaw nga dinita sa ato iglesia, ato pudunta ginatagaan pagtagad dito sa atong pinimalay during these 10 days of prayer. Doon na kita'y panahon pagampo, kauban sa atong mga membro sa pamilya, kung mahimo pa yun nga doon na kita'y fasting nga pagkabuhaton, mas labing maayo mga kaigsunan. So I hope nga within remaining 7 days, sulod sa 10 days of prayer, ato unta tagaan og dakong padagad, kay kita nasayod nga dako kini katabang alang sa matag usa kanato nga kita maidol balik diha sa atong Ginoo og ato usab maangkon ang kaluwasan sa iyang pagbalik. Seeking revival, mao ning atong tema. Karong gabi mga igsoon, niya nata sa ikatulo, o ang atong topiko nga pakiskutan karong gabi, surrender is the key. So before sa atong pag-ampo mga igsoon, adunalay mga gamay nga mensahe nga atong madungog karong gabi, gikan sa Biblia, gikan usab sa mga advice ni Sister Ellen G. White, nga kini makahatag kanato kung unsa ka importante ang pag-surrender diha sa Ginoo, pagtugyan sa atong kagalingon, nga ato usab maangkon ang tinuod nga revival sa atong kinabuhi. Sa ubang pinulungan mga igsoon, kung muisgot tag surrender diha sa atong Ginoo, surrender is the key. Pwede usab nato kini sa pagkatawagon nga submitting to God. Pwede gyapon. Ang atong teksto karong gabi, makitang kana sa Romans 12 verse 1 kaingon, itugyan ang inyong lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios. This is your true and proper worship. Adunay usa ka tawo nga negosyante o kini siya nag-edad pa sa 36 years old. Adunay siya usa ka higala nga usa ka pastor. Apan kining usa niya ka higala mga kaigsunan, namatay ni siya at the age of 41. O kining usa ka batan-on nga businessman, naguna-una siya. Nga kung ang Ginoo magatawag kaniya nga mahimo usab siya pastor, unsa ka? Apan naguna-una po siya nga dili man gyud ko pwede nga mahimong pastor. Kay ako murag wala gyud ko'y talento ni anang mahimong usa ka pastor. Og tungod na mga igsoon, sa iyang pagkatulog matag gabi, magbalik siyang huna-una.
Nga kung ang Ginoo matawag kaniya nga mahimo siyang pastor, unsa ka ang iyang pagabuhaton apan dagan siya pamalibad, ingon siya, naa may mga pamaagi nga bisag dili ko pastor, apan makahimo ko sa pagtabang sa bulaton sa Ginoo. I am a businessman. O pinaagi sa akong mga finances, gikan sa akong negosyo, ako kana igatabang alang sa pagtapos sa bulaton sa Ginoo. Mao kanang panguna-una niya maigsoon. Apan buntag, udto o gabi, may balik-balik kana sa iyang hunauna. Iyang tanaw mga kaigsunan nga, wala may gay murag objection sa Ginoo sa ako mga balibad nga makatabang man ko sa iya iglesia, pinagi sa laing pamagi, dili lang mahimong pastor. O sa kagabi, milod siya og nagampo. After sa iyang pag-ampo mga kaigsunan, nabutang siyang pag-isip nga ang Ginoo nagigugma gyud sa matag usa. God loves you. God loves me. Ug tungod niya na, adunay kalinaw sa iyang pangunauna. Nagresulta ka na maigsoon nga pinaagi lamang sa pagsalig sa Ginoo. Salig sa gugma sa Ginoo ngadto kaniya, mao kanang makahatag kaniya nga kompleto nga surrender sa iyang kaugalingon diha sa atong Ginoo. So to make the long story short mga kaigsunan, after usa ka tuig tunga, tang nato kuan siguro na 18 months, no? 18 months. Nahimo siyang pastor mga kaigsunan. After many years amiagi, iyang naangkon ang kalipay. Og siya nagaingon, "Now I see that this surrender released great blessings in my life. God led me the best possible way." Why surrender? Giingon si Gary F. Williams sa iyang gisulat, How to be Filled with the Holy Spirit and Know It. Ingon siya, full surrender is the key to salvation, to rebirth, to victory over sin and temptation, and to fullness of the Holy Spirit. Bisag pa man si Apostle Paul mga kagisunan, nag-give up ang iyang, or adunay kausaban sa iyang kinabuhi. Ang daan nga kinabuhi niya, iya ka na gi-give up. Samtang siya nagalakaw dito sa dalan pakadto sa Damascus, sa diya nga gitawag siya sa Ginoo. Gani miingon sa Romans 12 verse 1 o chapter 6 verse 13, gingon din na, in his letter to the Romans, Paul later urged believers to offer your bodies as a living sacrifice and offer every part of yourself to Him as an instrument of righteousness. Mao kining experience usab ni Paul mga igsoon nga nung iyang gi-encourage ang makatawan bisag pa man sa atong kapanahunan. Si Ellen G. White, aduna usab-say mga advices kanato kung unsa ka importante ang kompleto nga pag-surrender sa atong kaugalingon diha sa atong Ginoo. Ingon din sa Desire of Ages page 672, ingon din na, dagan ang wala itugyan ang ilang kaugalingon sa Dios. Kanunay wala sa pagkawalay alamag. Hinunoa gikuha nila ang ilang mga kinabuhi sa ilang kaugalingon nga mga kamot. Kulang sila sa gahom sa balaang espiritu, nga mao ang regalo nga nagdala sa tanan nga uban mga regalo sa Dios. Apan, sama sa ubang mga saad, gihatag kini sa mga kondisyon, daghang mga nagtuo o nag-angkon, nga angkunon ang saad sa Ginoo, nagsulti sila, bahin kang Kristo o bahin sa balaang espiritu, bisan wala makadawat kayuhan.
Wala nila gitugyan ang kalag aron magiyahan o makontrol sa mga balaan nga ahensya. Result for not being surrendered to God, ingon din ilang gikuha ang ilang kinibuhi, pinagi sa ilang mga kamot. Another, nga pulong gikan kay Sister White, Step to Christ, page 43, ingon mga tao, nga gisupak naton ang paghatag sa atong kagawasan, apan ang pangandoy sa Dios alang kanato mao ang sukwahi. Gusto sa Dios nga ayohon kita aron kita buhian. Apan tungod kay nanginahanglan kini usa ka tibuok nga pagbago, usa ka pagbago sa atong tibuok nga kinaiya. A renewing of our whole nature, we must yield ourselves wholly to Him. Mao kana mga igsoon, usa ka importante. Another from Sister White, Desire of Ages, page 466, ingon din ang kinabuhi sa sala dili ingon gawas nun sa gusto naton huna-hunaon. Ang matagkalag nga nagdumili sa paghatag sa iyang kaugalingon sa Dios anaa sa ilalom sa pagpugong sa lain nga gahom. Dili siya iya, mahimo nga naghisgot siya bahin sa kagawasan, apan naa siya sa labing pagkaulipon. Wala siya gitugutan nga makakita sa katahom, sa kamatuoran, tungod kay ang iyang kaisipan anaa sa ilalom sa pagpugong ni Satanas. Samtang giilog-ulogan niya ang iyang kaugalingon nga nagasunod siya sa pagdikta sa iyang kaugalingon nga paghukom. Gisunod niya ang kabubuton sa prinsipe sa kangitngit. Si Kristo miani aron bungkagon ang mga kadina sa pagkaulipon sa sala gikan sa kalag. So ang resulta for not being surrendered diha sa atong Ginoo mga kaigsunan, we are under the control of another power, which is Satan. Another from Sister White, Desire of Ages, page 466. Unsa man ang nawala kanato pinagi sa pagtugyan ngadto kang Kristo, nakapagawas siya kanato gikan sa malupig nga kaugalingon, gikan sa kasina, kayugot, pagkabingkil, kahakog, pagkaadik, kasuko, garbo, pagkamahitason, pagkawalay, paglaom, mga komplikasyon sa pagkaubos, o uban pa. Hinumdumi, ang matagtawo adunay iyang kaugalingon nga labing kadaghan nga problema. Ikaw ang imong kaugalingon nga labing dako nga problema sa pagbago nga nahinabo kung ang kalag mo surrender kay Kristo adunay labing kataas nga pagbati sa kagawasan. So mao kanang resulta mga igsoon kung adunay pagtugyan sa atong kagalingon diya sa kay Kristo o sa atong Ginoo. What is surrendering to God? Let God take care of our lives and our plans. So gani, kung mag-surrender kita diya, kompleto ang atong tibok sa atong kinabuhi, atong gisurrender sa Ginoo, siya nang bahala kanato. Let God take care of our lives and our plans. Allow Jesus to free us from our sins, from anger, envy, jealousy, quarrelsomeness, pride, discouragement, o daghan pa. Ang atong tubag, allow Jesus to guide us in everything we do. Claim His promises to protect us from the evil one. Adunay mga before sa atong mga pagampo mga igsoon, aduna pay mensahe gikan kay Sister White sa Desire of Ages gyapon, page 331, gingon dinhi, ang pag-surrender musangpot sa dumalayong kalipay.
Kadtong mudawat kang Kristo sa iyang pulong, o itugyan ang ilang mga kalag sa pagtuman niya, ang ilang mga kinabuhi sa iyang paghanay, makakaplag kalinaw o kahilom. Wala sa kalibutan ang makapasubo kanila sa diha nga gipalipay sila ni Jesus sa iyang presensya. Sa hingpit nga pagtugyan, adunay hingpit nga pahulay. Mao kanang resulta mga igsoon. So before sa atong pagampo mga igsoon, adunay mga pulong nga gikan sa Biblia usab nga ang matag usa angay usab nato iyan po diha sa atong Ginoo. Tulo lang ni. Atong unahon ang Romans 6 verse 13 giingon din na, ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyo mga lawas ngadto sa sala aron kini himuong mga galamiton sa pagkadili matarong. Apan itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga tao nga nangabuhi gikan sa kamatayon, o gitugyan ninyo ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton sa pagkamatarong. Ang atong pagampo mga kaigsunan, Lord, we want to give you every part of our lives. Use us as instruments for your glory. Ikaduwa, nga teksto, makita sa Romans 12 verse 1. Gingon din busa hangyon ko kamo, mga igsoon, tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan, o hinangpunon sa Dios. This is your true and proper worship. Ang atong paghangyo diya sa atong Ginoo. Father, thank you so much for inviting us to become new creations. Show us how to surrender daily to you without any restrictions. Help us follow you in all things by your strength. Katapusan, makitaan sa 1 John chapter 5 verse 18 gaingon, kita nasayod nga ang gipanganak gikan sa Dios dili magpakasala. Apan ang anak nga gipanganak gikan sa Dios nagabantay kaniya. O ang dautan dili magahilabot kaniya. Ang atong pagampo diya sa atong Ginoo. Lord, thank you for promising to protect us from the evil one when we are surrendered to you. Lead us on your path to perfect joy. Ayo, brothers and sisters, sa atong pagampo karong gabi, kini makahatag og kausaban sa atong kaugalingon, labi na nga ma-develop sa atong kaugalingon ang kompleto nga pag-surrender diha sa atong Ginoo, nga pinagi ni ana sa pagtugyan sa atong kaugalingon, mao kini makahatag kanato og assurance, kalinaw sa atong kinabuhi samtang kita nagakinabuhi na ning kalibutan nga daghang mga pagsulay nga maabot sa atong kaugalingon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Atong ihatag ang panahon alang sa atong kadumala sa prayer band karong gabi.